28-bed dialysis center nga nagtanyag og mga libreng session alang sa mga talisaynon, opisyal nga gibuksan kagahapon sa LGU sa Talisay City. Usalang kini sa unod sa State of the City address ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Tanyag sa bagong gibuksang Talisay City Dialysis Center sa Dakbayan sa Talisay ang 156 libreng session sa mga residente sa Dakbayan. Ang dialysis center accredited sa PhilHealth. Giklaro sa Talisay City LGU nga ang libreng session ihatag usab sa mga residente sa silingang syudad ug lungsod. Gidugang ni Mayor Samsam Gulyas nga sa mga pasyente nga taga Talisay, tagaan og 1,000 pesos subsidy matag semana gikan sa City Social Welfare and Services. Open na for other one? Like Of course we're open, but the priorities will always be the city of Talisay because it is in the City Hall compound. Kasi mahabi niya katupang mga indigent or any Talisay. Any, that's 28 beds, ubay-ubay na. Ang tabang sa mga kinahanglang magdialysis usa lang sa mga social services nga gipalambo sa lokal nga kagamhanan. Usa-usab sa gipalambo ang lugar nga kalaagan sa Dakbayan, sama na lang sa barangay poblasyon, sports center o clinic. Apil sa gihingusgaran infrastructure o drainage project sa Dakbayan. Sa iyang State of the City address karon si manahan ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas, gipaybaw niini nga magtukod ang kagamhanan og dugang school buildings aron ma-decongest ang mga tinunan nga naghuot diha sa mga classrooms. Uban ni Godfrey Relian og Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.